Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ilailahon ta kini usa ka Sugbuanon proud bisdak nga fashion designer mga kapuso nga mi-promote sa mga produkto nga basig yun dinhi sa Subo, partikular na sa lungsod sa Argao kining Hablon de Cebu. Doon na siya advokasya mga kapuso alang sa sustainable nga development nining Hablon making diha sa Southern Cebu. Karong buntaga maila-ila ta og makauban na bantog nga Sugbuanong fashion designer Mr. Dexter Alazas. Good morning, Sir Dexter. Good morning, Mang Buntag. Rico, how are you? Hello, Sir Dex. I'm fine. Thank you so much for joining us. Daghang salamat sa pag-uban kanamo. Sir, can you tell us more about your advocacy kini imong pag-promote sa Hablon de Cebu? Correct, Nico. Well, basically, nagsugod ko ani pag 2014 officially with Argawanons dito sa Argao. But this idea, actually, dugay na kay ni siya ato paning mga year 2000 nga i-join ko competition sa Manila niya. Nangita ko og fabric diri sa Cebu, pero wa man ko'y nakuha dito sa Argao. So nangita ko lain fabric. Ang nahitabo pag 2014 nakahatagan ko og murag pribilehiyo nga makigtrabaho sa mga taga Argao. So that's how it started. Really murag passion na nako nga murag i-discover gyud nato atong mga karaan diri nga mga skill, which is the weaving industry. Kung doon na kay vision para sa Hablon industry, Sir Dexter, unsa man ni? Basically, my vision is really to make it widespread, murag mahimo siyang skill na passed on from not just generation to generation, but sa ubang mga lungsod sad nga pwede kung naay nakatunan dito or naay nahibaw-an dito nga weaving community, pwede sa datos tabangan dito nga ma-promote para mudako ang advocacy, mudaghan ang production, daghang maka-order, daghan tag matabangan nga communities. Sir, of course, Hablon de Cebu may tawag ani, pero ikaw, doon na nadyo kay gitawag nga collection nimo Hablon Nuevo collection. Can you tell us more about this, Sir Dexter? Yes, so this happened when I started making clothes already. Kaya kung maingon ka nga Hablon de Cebu, it talks about the fabric or the material, which is based in Argao. That is really the story behind it. Now, when it comes to me na, hindi ko na ako sa fabric, himuuna na ako siya og collection. Himuuna ko siya mga senina for either a fashion show or a client. So the term there, I coined the term, naging ko bago nga termino nga, itawag na ako Hablon Nuevo. So it's really the new weaves, nag-combine ako ang two words, so it's Hablon Nuevo. So when I make the collection, I call it Hablon Nuevo Collection. Kumusta man, sir, ang ingon ka, sir, kasagaran sa mga na-involve ani natiguang na doon na pagbagyo interest ang mga kabataan ani nga industry, sir, sa weaving industry? There are a few nga selected few lang nga willing ka isla mo learn, willing ka isla mo cut-on, because now we're shifting back to local, especially sa pandemic, no? Everything is now back to local. So from local food to local products. So karon murag na yung mga batanon nga gagmay nga interesado kaayo. But ang mga weavers, these are designers, no? But ang mga weavers, kailangan pag yun nato sila i-invite og maayo ani. Pero sa Argao, because na naman dito shared service facility nga gi-provide sa DTI, daghan naman kayo dito og loom kanang hablonan nga makina, no? So daghan na kayo siya, open na siya to everyone nga ganahan mo naging mo mag-weaver kay like say wa kay gibuhat karong adlaw ganahan ka mag-weaving, makakwarta man ka. So it's livelihood paghihapon. Pero what can you say, Sir Dexter, sa kaning mga Pinoy kasagaran siguro sa uban karon mas murag mo patronize naman hinuon sa mga international, mga foreign nga mga brands over kining mga gawang lokal? Wa ko'y kaso kayo ana, no, pero ang ako lang karon is nag-build gyud ta og community, nag-build ta og murag strong kanang gitawag nga kanang advocacy para ang atong mga locals diri sa Cebu mobalik og patronize atong mga produkto. Mao nang kinahanglan ta og product development. So gawa sa una nagduda ang mga nag-ingon ang mga tao nga ang Hablon kuan lang puros lang panakton, cortina, mantel, inana lang ba? So pag mahimo na nato siya og fabric, mahimo na nato siya mga sinina, diyan na ta makaingon nga nanaganahan siguro mo sulob kay nahimo namang sinina na forma naman siya. With advanced technology nga manindot na ang mga fiber, kana hinuon murag makaingon na gyud ta nga daghan ang mo patronize. Ug karon naghimo sad ko aning bago na sad nga term. I call them the localites. Kung naay socialites, natay localites. So kaning localites, mo rin akong tawag sa akong mga customer, sa akong mga amiga nga ni patronize sa Hablon. So karon
build ta og more community, bagong grupo nga mga tao nga we call them localites. These are people nga mo patronize og mo kuan jud sa atong support jud sa local nga mga fashion. Di ba sir naasad kay kampanya sir kining Wear Cebu? Kanang Wear Cebu is a campaign for locals nga moingon nga mo invite ka nato nga pag-wear sad og something local. Kung head to toe designer ka na lahi imong shades, imong blouse, imong pants, imported na tanan, asa naman lang imong identity pagka Cebuano. So Wear Cebu, wear the pride of Cebu, or Wear Cebu in general. Wear Cebu. It's a general term for us nga mo support of local. And slowly daghan na kaayo og ni patronize, naganahan kay sila sa idea nga I'm doing this, so padayonon gyud nato. Can you tell us more about this katong feature about sa imo sir og imong mga produkto lately sa usa ka magazine nga nagbase sa Estados Unidos sir? Pag pandemic, naa sila issue, October issue, they want to feature me. Invite ko nila nga murag to be featured there as in my story sa akong advocacy behind it. So it's called Style Rebel with a Cause. Murag from the other designers, murag lahi daw akong mga sinina jud. Dili siya conventional. So I was invited, wa man siya kauli diri sa Cebu para mo photo shoot. So he asked me if I could do a photo shoot here kay i-forward niya sa ilang mga editors sa US. So karon na uyunan man atong mga pictures, na uyunan atong story. So ang nahitabo was I was featured in the October issue of Luxury Trending Magazine. This is the magazine, Luxury Trending Magazine. So I was featured here inside. So naa diri ang mga story about nako. Niya gimodel ni siya ni Binibining Cebu 2020 si Pea Gomez kani ug atong usa ka model nga lalaki nga si Carl Cabulao. So proud kay ko nga na-feature ta ani because dili man tanang mga kuan mahatagan og privilege nga 14-page na feature in this magazine. Pagkanindot ko sa among advocacy. Sir Dexter, to cap this off, we learned so much from you this morning. Unsa may imong gusto ipaabot nga mensahe sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? I want to tell everyone to be a localista, become part of the localite community, that you are someone who's not just somebody who loves fashion, but who loves local fashion. So my advice also for those designers, nga mga young or established designers nga, suri sad mo sa Argao, tanawa sa dinyo dito ang mga panapton, and then order mo dito og fabrics para at least magamit niyo sa inyong mga future fashion shows. Sir, daghan kay salamat. We learned so much from you this morning. God bless you. Thank you so much. Mga kapuso ang nabantog nga sugbuanong fashion designer Dexter Alazas. Daghang salamat. Salamat, Sir Dexter.